Uli ko naman. Nairing ka dyan dahil ko. Tubuot na. Aroy, ginoo ko. Wala oras ka sa abukan. Nairing, nailhan dyan ko nga gikan ko sa mo. Aroy, ginoo na yung samot, mahal kang ilan. Hindi ka Kamatay mong kuhan, inong hirban, ering. Ha? Kamatay mo hirban. Ay, ginoo ko. Oh, happy birthday, Madirder. Susing. Yung diyan imong ang kaubanan na susing o naka-recruit na pud me. O nanay among nan-recruit. Ay ra ba to si Cecil ug si Raquel? Ano ginoo ko? Hello, good afternoon ka mga nice people. So di ako karon diri sa sala sa taas. Kay nagulat ko sa akong mga kaubanan sa Legion of Mary organization sa simbahan sa Katoliko. Sundalo ni Maria. Nay among pagahimuon diri nga among pagahimuon nga mga pagampo alang sa kalag sa akong ugangan nga si Anhing Nanay Susing. Kadto si Aning Nanay Susing usa man pud ka Legion of Mary nga member or na official man gani siya sa kanang organization. Himo man siguro to siyang treasurer or president, just like that. So mao to nga ang among mga kaubanan, ang iyang mga kaubanan sa una og nakauban na sad nako karon kay bali ako man ang kanang hingpuli sa iyang dapit. Mao to ka mga nice people ang sila kanang na-miss nila si Aning Nanay Susing. Ila yung mahinumduman ang birthday sa akong ugangan kay Agosto 15 man nga mausab ang kapistahan sa Maasin City. Mga dili jud sila kalimot. So mao nga ni ako din nga pagkataon-taon karon moabot na ning ako mga kaubanan sa Legion of Mary. Diha nay nanuktok pero wa pa man hinsakan. Diha nay nanuktok. Ken! Wa pa hingabot Ken! 10 members naman ni madyo makaabot mi karon 10. Kay dihay absent inga adtong nagkatigumi na atong Sabado. Mao na ka mga nice people. Nagwaiting ko diri nila. Nagready na ko. Ready na sa mga kinahanglanon sa pag-ampo. Ganina nag-recipe ko og kanang ijang favorite nga chiffon cake. Sus palpak man. Nasunog. Nasunog. Sus pastilan Ginoo. Mao ni mga taon-taon ato silang pagahuwaton kay moabot na ron. Moabot na ron. So mao ni ang akong hair. Ang akong hair. So nagkuan paghapon ta sa atong barang. Nagasuot paghapon ta sa atong protection sa atong barang. Ambot giganahan naman ko inganing protection sa atong barang. Mao na chuan. Bisag di adiri naka kwintas-kwintas. So gimingawan ra ko karon ka mga nice people kay ngano pag humana mo og prepared ni Raquel og humana mi og luto og spaghetti humana prepared since morning pa ko gimingawan kay ang akong anak tuwa na sa mao lagi nag-eskwela siya college tuwa sa Palo unya nga akong ikaduhang anak nag-eskwela na pud tuwa sa FCIC ni Aragudo uli na aragud sa unahan ang eskwelahan ya mao na sa 2 years namo nga panag-uban nga way face to face sa pag-eskwela nabaguhan ko karon di ba kay ngano na ako naman nabaguhan ko karon kay unsaon man nga kanang gimingawan ko nagkuan ko nga nag-emotional feelings char nag-emotional feelings ko diri kay ang akong mga anak tuwa na sa eskwelahan in how many years, in 2 years sa pag-fight sa COVID kuan kanang hingabot ra pud ang time nga ang mga bata nag face to face na pud so mao mingaw na ko karon gimingawan ko mao nagbagutbot ang tirang karon kay gimingawan ko gusto na ako nga akong lingawon ang akong self kay basin di ba kinahanglan ningaw ang atong self kay para dili ta matulijuk ang atong huna-huna churing basig mo right more left more right di ba mao na mga ka-nice people nagwaiting ko sa mga kaubanan diri haira ba sila alas 3 ang among sabot di ba gilaay na ko nga gilaay na kong reply sa mga
kanang sa nagtanaw sa akong vlog, nahurot na naman akong reply og kuan, nahurot na lang nako reply ang mga comment sa vlog, wa pa ang akong mga kaubanan og abot ingon ko nga alas 3, ingon ko alas 3. Gani harak ko ako naglamang giningaw akong self. Hair ba sila? Mada! Mga kaubanan, where are you? Akong tawagan. Mag-stop sa tag video kay akong tawagan. Ako'y tawagan dito sa unahan. Dito to sa kanang kananan dito sa ubos. Itong nagsayaw sa katong akong gisayaw sa yawan. Pagpaniot to pa. Kuma na may kaon, no? Tsaka gilaay mo kung nijag pumungko. Gilaay mo kung nijag pumungko nga. Kanang dugay na kuman og kaon. Kaya nauwahi man siya. Itong gibidyo na ha? Gipost din na yun. Gipost mo dayon. Sa TikTok? O sa reel. Sa rin? Katana bitaw ko. Sinayaw ni si ano ma? Abaya? Ang naging ano ga, dyan ako magkaon. Sayawan to pabitaw. Nang kinatawa. Paniod to to? Paniot to. Na mga ka-sister ko. Untang mo, daghan pa ka no? Okay, bye-bye! Manguli na sila. Thank you for coming. Oh, malipayo na kay nabisitahan ang iyang panimay sa iyang mga kaubanan sa Legion of Mary. Si Ma, may taon. The seniors of all. Bye-bye! Inay! Okay, manguli na sila mga ka-nice people. Ang ako mga kaubanan. Daghang salamat sa atong mga sharing moment. Mga sharing moment. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!